Ngano maganangana ka uy. Nga nagparking ra man na. Bugo. Dali uy. Ay, sa tingog diya. Kaya ako, drama, ng silbato. Kaya mo lang kabi, ano. Gwapa oh, sexy. Ayawa. Di sa ka na sanitan ang. Asa dahil ka? To, alam mo na nangagi. Ano ato kanilingi? So nakakita day ko nga nadto. Dili, inyo. Wait, sa ha? Adto ka mo tan. Okay, mo ana mo ko dito, di ba? Nya nag-aral ako, di ba? Ako na imunaw na natin diri. Mo ko ni maingat day. Scholar. Sungon ka, nagwapa. Eh. Tudlo ba? Tudlo, nagwapa. Ano pa? Ngano mo tudlok ko eh. Itudlo ra good. Stay pa ng wayawa. Dali. Hindi ta mag-video yun. Labat ni mo. Eh. Sama ka. Bugo mo kag adlaw. Hindi tayo. Pagdali da jiran. Kog labad-labara. Gabag adlaw sa mong baga. Mura sa kag di makagawag adlaw da. It's a prank. Sa prank ko. Prank prank sa makawaling dilan kay makamatay ka. Stress. Mga kag malingaw Do? ka na. Go sa mong baga. Hinay, pili ko kayo muna. Guwapa oh. Ba? Labay, sexy. Guwapa, eh, lami ang lawas puti. Oh, eh, hamis ang pani. Sana all. Sana all ka, adyo. Sana all, jud. Sana all. Di ba? Abti ka kaadyo, di ba? Sana all, no? Sana all, abti ka yung lingi na. Kinaabtikan. Giatay man siguro kang buwanga ka. O, tanawa. O, ano mo na gina, mo na lagi na. O, abti ka kaadyo mga kuan, mga sexy, mga gwapa, puti, hamis. Mo na, mo na. O, makadrive pa kag tarong ana, ha? Gasige kang lirot-lirot imong mata, pitak pitak pitak. Wa ka kabantay ka go ng buwanga ka, ha? Unsa? Ani ra ta? Ani ra ta? Di ta manguli? Ha? Gwapa, gwapa, sexy, puti. Ha? Oh, oh mo di na. Inga na di ka, ha? Inga na di ka. Ano gusto ko makain? Ikaw naman, Gusto pataka ka, gwapa, gusto gwapa. ko. Oh, ni ko ngano di ko gwapa, gwapa, sexy. Ano day? Kinahanglan jud mo lingi ka, mo lingi ka, mututok ka, mututok ato. Sunda, sunda. Wa ka na buang sunda Sige, ato. mabangga tayo mo, gini. Sunda, Mabangga sunda. ka nimo. Sunda naog, sunda ato. Bangga ko na ron. Buang. Ayun na, apel nga na dilan, wala may nga na dilan. Tayo, tayo, tayo. Man oy. Lami. Mutubag pa ka oy. Ikaw na raman. Pag nga. Buang. Pag drama din na nga, nag-imot-imot ka. Atay man siguro ka.